Walay kalambigitan ang aktibidad sa Apex Mining Corporation sa nahitabong landslide sa Zone 1, Barangay Masarad, Davao de Oro, niyatong Pebrero 6 sa gabi. Kini ang giklaro ni Beverly May Brivante, ang hepe sa Geosciences Division sa Mines and Geosciences Bureau sa DENR 11. Sumala ni Brivante, nahitabo ang landslide gawas sa active mine site sa Apex Mining. The factors po na nag-contribute noong 2008 is similar to what we are experiencing right now. So, ano din po, precipitation, yung slope ng ating bundok, which is very steep, yung type ng bato na nandun, and then yung structures po, when we say structures, mga geologic structures, mga fault lines, possibly na meron dyan, which can also affect yung stability ng ating mga bato doon. So, yun pa rin po ang naging causes before. Apan, ang mga pasahero sa tulo kabus ng natabunan, sagad mga empleyado sa Apex Mining. Among nasayran nga ang MSGSI, usa ka kooperatiba nga gikontrata sa Apex nga mao'y maghakot sa ilang mga trabahante pagawas sa Masara. Among nakaistorya, ang consultant geologist sa Apex Mining nga si Virgilio Tumbugon. Gisaysay niini nga ang yuta nga nakabkab sa bukid, pyroclastic rocks, ug mas delikado kining i-rehabilitate kung tamnan og mga punuan sa kahoy tungod kay ang yuta pyroclastic rock kun patay nga mga yuta nga nagikan sa active volcano nga duol sa lugar nga mao ang Lake Lanard. Kasi dito may mga structural kon dito na pwedeng bumaba. Kasi dito makikita may plain na ganyan, may dito. Tapos sa taas pyroclastic, sa baba bedrock. Pero sa taas very prone siya sa slide. Being a soil, kasi that's classified as soil, yung dito sa baba, is classified as rock. Saka walang activity ng apex dyan. Sumala ni Tumbugon, mas maayo nga walay mamuyo sa lugar. Kahinumduman, nga netong September 8, tuig 2008, 14 ang namatay sa landslide, diha gihapon sa Zone 1 sa Barangay Masara. Gidiklara nga no-build zone ang lugar ni atong 2008. Apan, sa dihang naitabo ang landslide ni atong Pebrero 6, adunay 145 ka mga balay nga natukod. Apil na dinhi ang balay ni Barangay Kapitan Douglas Adelante Dumalagan Jr. Sumala ni Kapitan, dito naman ito, sir, noon. Oh, bali, binili ko na lang yan, sir, ba? Hindi ko talaga yan bahay. Ako na lang bumili yan. Kasi umalis na yung kuhan. At ito, dito na ito. Noon pa, ito ko sila, dito na. Oh, hindi lang nagalisan ng mga tao kasi yun nga, nagtatrabaho. Pero yung sa ibaba, wala na talagang bahay dyan. Yung dalawang purok ito. Tungod sa naitabong landslide, misaad si Governor Dorothy Gonzaga nga hugot ni ining ipatuman ang no-build zone nga policy sa Masara. The vision that area is not going to be occupied again, we will be firm on that. We are in unison, the Barangay Kapitan, the Mayor, we cannot allow anybody there to occupy again that ground zero. Daghan ang nangutana nganong bisan gibawal ang mga istruktura, daghan gyapon ang namuyo sa lugar. Sumala ni Kapitan ang iyang balay, igo ra niyang gipalit sa kanhitag iya. Ug ang balay ni Kapitan nagbungaw mismo sa Zone 1. Atol sa press briefing natong Sabado, among nahibal-an nga wala pay balaod ang munisipyo sa Mako nga nagdeklara sa lugar nga no-build zone. Ug wala pa usab na hisgutan kung asa ibalit ang mga residente nga dili na makabalik sa Zone 1. Sumala sa gobernador, dili na niya pabalikon ang mga residente sa naisgutang lugar tungod sa nitabong trahedya. We also commend the efforts of the MGB. If I understood it correctly, it's a local government unit actually, for example, the barangay, per manifestation earlier of the good mayor, to recommend for an area. That's the time when the MGB comes in because they're going to inspect the area and see whether it's fit for a relocation site, it's fit for occupation. Ang pagdeklara sa lugar nga no-build zone, unod-unta sa usa ka zoning ordinance. Apan hangtod karong mga taknaa, wala pa'y klarong papel nga mag-imposar sa maong palisiya. Ang Barangay Masara, nga himugso niya itong Hunyo 17, 1967, pinagi sa Republic Act 4975, o kini usa sa mga mining sites sa probinsya sa Davao de Oro. Samtang anapa sa mga evacuation centers, ang mga apektadong residente sa Zone 1 Masara, wala pa'y natudlo nga posibleng relocation site ang Mines and Geosciences Bureau,
nga mao'y sundon sa lokal nga panggamhanan aron didto ibutang ang mga residenteng naapektuhan. Ug wala pa usab na amyendahan ang zoning ordinance sa Mako, Davao de Oro aron mo deklarang no build zone ang lugar ug wala pa'y balaod nga magsilot sa posibleng musupak sa no build zone policy. Edit Kaduay News 10 Philippines. Stay safe.